Good day to all. Ako si Jenna Jisnel Yap. Welcome to Vlog 23. Wish I could say I was finally over you. Mayong adlaw ka natong tanan, John Jisnel Baba Yap. Unang update na to karong si Manahuna, mao ang pagpasiga na to sa mga street lights na to nga naa dinhi sa tuang tungod sa Calceta Street. Napasiga na to ni kuyog ni Kapitan Nick Besas, mga barangay kagawad, ang atoang team sa City Engineer's Office, kuyog ni Engineer Felito Francisco, at isa ni siya sa mga dagko na tong mga proyekto paghuman na to pagsemento sa mga kadalanan. Magsunod dayon ang drainage, magsunod dayon ang mga street lights. Og ato ipakita ang atuang modern streetlights dinhi sa Calceta Street. On behalf of First Lady Jane Yap, atong dakong pasalamat sa tanan ng mga nanghatag o nang donate para sa gugma Tagbilaran para makahatag na pod o mga tabang sa atuang mga katawahan sa dakbayan sa Tagbilaran. Pasalamat nato ni former Kapitan Glorvic Yap de la Serna sa pangpanghatag o mga PPEs with goggles na magamit kayo ni sa mga frontliners nato dinhi sa dakbayan sa Tagbilaran. So Kap, salamat kayo. Og ang gugma Tagbilaran led by First Lady Jane Yap ninghatag og intelligent disinfection door nga gibutang nato sa entrance sa City Hall. Ang kanisiya hands-free mo detect sa mga temperature nato before musud. Musulti kung wala tarunga or walay suot nga face mask ang gusto nga musud sa City Hall og mo disinfect sa tanang mulabay na sapultahan. Og ato ipakita ang itsura sa bag-o nga intelligent disinfection door nga naa sa entrance nato sa City Hall. Ug ang atoang turnover ceremony, kuyog si City Administrator Cathy Torremocha. Ato po tanawon if unsa ingon sa machine kung dili nato tarungon atong mask. Kung asya yung note na, please wear a mask. O quick update lang about sa back riding policy na to sa Tagbilaran City nga mo allow na ta og back ride basta kay parehas lang og balay nga gipuy-an. Magdala lang ta sa mga IDs or proof of residency nga parehas ta og balay nga gipuy-an, but kinahanglan gyapon ta nga mag full face nga helmet. Kung dili man gani full face na to ang helmet, kinahanglan lang ta og face shield, but required yod gihapon nga mag face mask ang mga mosakay sa motorsiklo. Ato ipahibalo pod nga sugod sa September 1, kinahanglan na ang face shield kuyog sa face mask kung musud ta sa ato ang mga public market sa Tagbilaran City. Nakaibawta nga mahasol yod mo, pero para ragyapon ni sa ato ang kayuhan, para ragyapon ni sa ato ang proteksyon. Ug sa wala pa ang pandemya, gipahingusgan man gyud nato ang turismo dinhi sa ato ang dakbayan sa Tagbilaran, and isa sa ato ang mga gustong gi-develop mao ang Sitio Ubo sa Barangay Poblasyon 1. Gipamutangan na nin nato og mga poste nga nindot kayo og design. So ato ipakita ang mga bag-o nga mga poste nato sa Sitio Ubo sa Poblasyon 1. Sa wala pa ang pandemya, gipahingusgan din nato ang programa para sa ato mga kabatanunan, hilabi na ang Sports and Development Program. Daghan kayo ta mga covered courts nga ipangbutang nato sa mga barangays and even sa likod nato sa City Hall compound. So karon, damgo sa ato mga kabatanunan nga makahimo ta og isa ka Tagbilaran City Coliseum, not only for our sports activities pero magamit gyapon ni sa mga dagko nga mga events ug uban pa. So nasugdan na ni siya og trabaho, naa ni siya sa Barangay Dampas gibutang nato dapit sa Tagbilaran City College,
o nagsugod na og construction ani, and ipakita nato kung unsay update, o ipakita po nato kung unsay itsura kung mahuman ang atoan Tagbilaran City Coliseum. So din hikuto ba nga to ang vlog? Stand together Tagbilaran, Asenso pa more. If I had an option to be someone else, I would. And like all of you, I know that I'm obvious, but I'm made this way. But why did not stay when I had the chance? Maybe it will pass by, someone save me.